Mga kapuso, mayong hapon, live na karon diri nanukad sa samang sa kareta, dakbayan sa Sugbo nili mga orasan. Aduna nay daghan usab no nga mga tao ang miduaw sa tagsa-tagsa nila ka mga mahal sa kinabuhi nga naa karon diri sa lubnganan. Sa ita diri sa may Santo Rosario nga samang diri sa Carita Cemetery. Samtang sa laing balita, nunod nining pagtimaan nato sa Todos Los Santos, adunay natala usab nga kaso sa pagpanulis sa dakbayan sa Talisay. Sa pigasbahin ang sitwasyon dito sa masamang ug simbahan sa Talisay City. Malinaon ug hapsay usab ang ilahang pagtimaan sa Todos Los Santos. Ani ang report ni Luan Merondina. Kasamtangan karong nagpaalim sa Tambalanan ang 44 anyos nga si Rosalio Cecilio Ibas IV human mapusili sa usa sa mga suspisado sa pagpanulis sa iyang lending company. Mato ni Police Superintendent Marlo Conag, hepe sa Talisay City Police Station, nga pasado alas 12 kaganyang tungang gabi. Miuli sa ilang panimay ang biktima sa may sitio Kimba, Barangay San Roque, uban sa iyang pag-umangkon. Gisirad nila ang gate sa compound, diin nahimutang usab ang buhatan sa ilang patigayon sa lending. Apan wa nila kini malak. Pipila ka minutos, kalit lang misud ang duha ka wa mailhing mga lalaki ug mideklarar og hold up. Nadagit sa mga suspitsado ang 100,000 pesos nga cash ug alahas nga mobalor sa 300,000 pesos. Medyo na-deplete yung tao natin kagabi dahil lahat naka-deployed looking for that perpetrator. Pero for the two incidents, walang na-arrest? Wala. Medyo late ang pagka-report pero we exhausted all means na para mahanap. Gisusi pa sa kapulisan kung mga taga-dakbayan sa Talisay raba ang mga suspitsado o mga dayo. Kasi ang punta ng Cebu City. Pumunta ng yung isa towards Bulacau. Punta doon sa Cebu City. So tingnan natin ma'am. Kasi parang it's been quite some time na nakapagtala tayo ng robbery incident. Gisusi sa balitang bisdak ang panimay sa biktima apan walay tao ug nakakandado na kini. Subling gipahinumduman ang publiko sa kapulisan nga magmabinantayon niining taas-taas nga holiday tungod kay musiaw na usab ang mga insidente sa mga pagpanulis ug pagpangawat. Samtang sa kinatibukan, nagmalinawon ug hapsay ra hinuon ang nagkalain-laing mga samang ug simbahan sa dakbayan sa Talisay karong adlaw. Luan Merondina, Balitang Bisdak.